sa pagdawat og ganti gikan sa Ginoo ba kaha or gikan sa atong isigataw, unsa may inyong pilion, kanang maulahi mo o mauna? Gana bang sa pagdawat ba, mga ayuda ba, or dawat tag mga vaccine, dawat tag mga rewards, unsa may gusto ninyo, kanang mauwahi mo o mauna? Ulahi? Mauna gino. Dinhi sa simbahan ug manimba mo, asa man mo, sa unahan o sa awahian? Sa awahian. Kari mi dire sa awahian pa der kay daghan ra ba kunong naulahi mahiuna niya ang nahanas unahan mauwahi. Mga igsoon, si Kristo nagpasabot dinhi og kanibang experience ang pagsinati sa presensya sa Ginoo, ang pagsinati sa iyang gingharian. Daghan kaayo nga nagsigig simba, naniguwang nalag sinimba, pero wa pagyod kasinati o Ginoo. Daghan sang mga pari, naniguwang nalas pagkapari, nangahimo na lang obispo, nangahimo na lang kardinal, ang uban gani nahimong Santo Papa, pero wa kasinati sa Ginoo. Oh, kamoron din pila man kabuk ninyo ang nakasinati o Ginoo, taas ang kamot. Ngayon. Siguro mo, nga nakasinati mo Ginoo. Uy, istoryahe. Si San Vicente Ferrer nakasinati o Ginoo. Unsa may nahitabo, gibiyaan niya tanan. Si San Francisco de Assisi nakasinati Ginoo. Unsa nahitabo, gibiyaan niyang tanan. Si Mother Teresa of Calcutta nakasinati o Ginoo, gibiyaan niya ang tanan. Kamo, makabiya mo sa tanan. Tanan imong anak, imong bana, imong asawa, imong balay, imong yuta, biyaan nimo. Oh, wa na anything. Kay wa man kasinati. Kay kung makasinati ka Ginoo, sama nila ni San Pedro, nila ni San Juan, nila ni Andres, katubang pagsuroy ni Kristo, pag iyong Kristo, sunod mo nako, niya nakasinati sila Ginoo. Biya yun, biyaan ilang panagatan, biyaan ang ilang papa, biyaan ang ilang pamilya. Sa diha ganing gibiyaan si Kristo sa tanan, niingon mga ni San Pedro, asa man mi padong, ug mubiya minimo, nga naa man nimo ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Sa to pa, ang butang sa kalibutan mawa na'y bili kung maka-experience tas Ginoo. Wa na gibili. Mura na lang na silag basura. Di karon, kumusta man ang imong tanaw sa imong anak, ikumpara nimo sa Ginoo, murag basura o dili? Ikumpara sa Ginoo ba? Uy, dili, uy, ang Ginoo mo basura. Maubita na sa mga balay karon kanang mag-blessing ko. Ako raman yung secret nga mga teknik, pangitaon ako haing altar. Tagsa radyo kayong balay nga dagko kayong altar nga visible kayo. Kasagaran sa ilang balay, ang visible kayo ang TV, dagko kayong TV. Ana, kana mga wall decors, dagko kayo na. Pero ang altar, muragsag sa sayaw to agisuksok atong kilid sa mga lugpit-lugpit dito kana mga corner-corner nga di na gid hapit makita. Nyag nasa ibutang des ubos, temporary sad. Muna malipay ko ana mga balay bitaw nga gi-design gid nila ang ilang altar nga fixed sa ilang aning kuan kaning bongbong unya portig yung visibula dagko nga mga ko may pagkahimong suga-suga. Moingon jud ko i-blessing ako, uy, congratulations, nindot kay imong altar. Pare-parihar sad kanindot sa imong TV. Ana? May karon sa inyong balay, nindot inyong altar. Kana sa visible pa lang na. Karon sa inyong pagtinagdanay, kumusta man? Diyos nun o tawhanon? Sige. Kung ikaw ginikanan mga saba o mangusi ka sa imong anak, manglatos ka, ang sabi na, Diyos nun o tawhanon? Tubag, tawhanon. Di sa to pa, ang Ginoo basura.
wa kay labot, di na nako gamiton ang imong style. Kaning kasaba kay mao ni makapanton ani akong anak. Nya ang Ginoo nagingon, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Wala, patay mo diya. Eh karon, sa naman. Tutok mo muna ako. kamong banag asawa sa inyong pagtinagdanay ang saman, Diyos nun o tawhanon? Kung ikaw asawa magyaw-yaw ka sa imong bana, unsa na, Diyos nun, tawhanon? Yawa mo magamit ana. Mga buangon mo. Mauna, inigamit ni mo ana ang sa Ginoo basura. Kanang imong style, Lord, basura na di na magsilbi ani kung banang bisyoso, ug di ko ni kasabaan, asa man nimo undang? Kasabaan ko gini, ulgaon ko gining animal. Kung tinudoon sa giniya, buwagan ko man sad ngano man di ay. Ang imong hari sa imong kaugalingon karon tawhanon. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita gibadlong ni Hutam kay naghimo silag hari nga wa gitugot sa Ginoo. Nya iyang gihimo ang pasumbingay nga ang mga kahoy nangandoy nga harian sa ubas, sa kahoy igira nang malibad ang tanan. Nya karon namugos gid silang doon na sila ihari, nagto sila sa sampinit. Ang sampinit niingon, sige, pasilong mo diri nako. Inigpasilong sa kanang kuan kahoy ngadto sa sampinit, iya man ang anaon dingyupan, unsaon man na sa sampinit, patyon ang kahoy nga pangita mo diag kana mga bagon nga kana mga vine bang bagon, mga muana sa kaning kuan, muana sa kahoy, patay ang kahoy mo man style sa sampinit, harian ti ka pero sundatan na akong gusto na. Ang Ginoo gusto sa siyang sundo nato ang tanan niyang gusto. Pero ang gustos Ginoo lahi sa gustos tao. Ang gustos Ginoo nga malipay ta. Ang gusto sa Ginoo nga wa tay sala. Ang gustos Ginoo nga mabalaan ang atong kinabuhi. Mao na iyang ipamugos ang iyang gusto nga naman kahibawa magud siya nga mao nay atong gikinahanglan. Kini manggong atong gusto kasagaran wa maigo sa atong gikinahanglan. Tanawan ang gusto kay kag kwarta, maghatag magkalipay ang kwarta. Nigi. Pangita mo dihag mga taong gusto kay kwarta nga malipayon. Bisag pari pa na kusmod ginagnaong. Pero kana mga tao nga wa mangitag kwarta, nangitag mga higala, unya gigamit ang kwarta sa pagpanghatag sa iyang isig katao, sa ilang gikinahanglan aron magkahigalaay sila, nindot kay nagnaong tawhana. Tutok mo muna ko. Kanang imong pangandoy nga makabalay gyud ka, dako gyud imong balay, aron nindot gyud nga secured kayo ka, nya kinahanglan concrete, maayo gyud architectural design, nindot mo na siya nga pangandoy, nya kinahanglan adto gyud sa overlooking kana yung kita gyud nimo ang mga sana nindot og panoramic view. Nindot man na siya. Pero makahatag ba na nimo kalipay og kalinaw? Dili oy, magluos lang ka ditong monitor sa imong CCTV ug wa bay mga mangawat, wa bay mangatkat sa imong koral. Pero kada mga tao nga ang balay nagpilit ra dihas koral, wa gid nay CCTV. Nga naman malinawon. Wa man gani na trangka ilang, wa man gani kandado ilang kuan, ilang kanang ilang pultahan. Nga naman, malinawon. Nga igabot na silang balay, magsige na naghamag. Katawa na. Nga naman, wa man sila TV, hindi magduwa sila. Ana, wa man sila radyo. Pero karon sa mga buangon sa mga tao, diyan na may TV. Diyan ka na lagikan. Sig pangayo, unya man ay TV. Ang gipangayuan nga pare, way TV. Napay mga cellphone. Pay mga cellphone. Di alahas pa diri. Mabta nang mangayo din mingon sa ko, kana bang imong naong ba di man naangay mangayo? Himsog kay kag lawas nya nindot kay kag mga alahas. Ay mga piki manggod pader, mga piki manggod din ako. Na pa imong naong ay short pa kag mubo kayo. Sa pa ibugo nimong pare ana.
Na ba maibog ang pare nimo kay. Hinuon ka na mga buangon sa lagi mo lagi nahigugma na sa kwarta og mauna siya makaingon nga ang Ginoo di mo sugot ana. Tanawa ra guro ng ato mga hari sa kalibutan, ang ato bang mga leaders ba puyra las mga buutan pero di kayo daghan ang buutan, galabi ang mga tawhanon kaayo. Unsa may gitudlo kinahanglan gyud nga madato ka. Muna ang ilang gitudlo unsaon gyud pagpadato. Tanawa ng ato mga advertisements tanan unsaon gyud pagpadato. Nya unsa pagisunod kinahanglan nga nindot kag naong, kinahanglan yung nindot kag naong kanang di gyud ka matiguang ana. Muna ilang kon ang kamatuoran ilang gustong tabunan ilang kamatuoran gusto silang nindot yung kag naong bisag di gyud ka ay nindot gyud unya human kana pag yung kinahanglan yung ikaw gyud maoy powerful, ikaw gyud maoy sundon mo na panahon karon sa eleksyon sige na yung dinautay kay gusto gyud nga ako ra gyud mo'y maayo kana sila tanan mga buangona pangitaay anang sayop hinapakay anang lapok sa ilang mga naong apil ra ba sad ni usahay mao nang gitudlo sa kalibutan kagubot mga leaders na nato kanasang linibakay ana i-post sa social media mga fake news dala mao gid na og ang katapusan nga gitudlo kinahanglang dili ka mamatay ayaw gyud pakamatay likay gyud ang kamatayon mao man ri gitudlo saman nisunod mo ana ha musunod gani ka ana ratol gyud ka musunod gani ka ana wa jud kay kalinaw og kalipay labaw tanan wa jud kay kabalaan muna ang Ginoo musuno maningkamot yun sunda ang akong kabubuton huwata unsay akong isulti ninyo ay mo paghimog inyong kaugalingong mga desisyones grabe kita rumuhimog desisyon unhan nato ang Ginoo unhan mga ginikanan lang daan gusto kay anak nga laki ang nigawas babae man himuon nilang laki ilang anak padua-duaon nilag bula ana aron mo ra sad kuan shortan ana gauna na ka mao na ini kadako tumboy unya sad gusto kay babae ang nigawas laki ribon-ribonan sang buhok na ri ana sulob-suloban sa nang binabay ay kadako ana bayot nya nagtakod naman perti nang daghana kuya pag ining gawali takdat ba no mga tawhanon man kay ang giapas ang akong gusto mga igsuon ang atong gusto dili gyud gusto sa Ginoo pero ang gusto sa Ginoo mo'y atong gikinahanglan aron mahimot ang tinuod nga malipayon ug malinawon unsa may gusto sa Ginoo karon mamalit mog slot o dili sa inyong paminaw unsa may gusto sa Ginoo karon mamalit mo aning slot para kapilinha o dili kibaw man dayon